Sayo dagmatano kay mo palita og puto og sikwate kay mao nay perfect kadyo karon nga weather. Okay? Adto ta. Pangitaw ng kapihan og putukan, sikwatihan, jamul. Adto taglakaw guys kay palitag puto. Puto og sikwate. Nga wah. Sayo tagawas kaya itong kanahagon sa epekto sa bagyong Christine. Okay po mga weather na. Hangin naman, murag parehas yung mga amigo ba? Mga hangin nun. Agay! Sa iyo mas bunta guys. Wala, inang panahon, arang hangin naman. Wag lang ito, orange-orange ba? Dari tagay kaya mas dool na agian. Ya, terus membahaw. Kaya tagamay sa yus kadlawon kay aron makakaon taog putosik. Kay bawa mo sa ng putosik, putosikwate. Mo na mga painit nga pampakusgan ba, pampalaski ba. Okay kayo. Mo na siya guys, maasin, kadlawon sa maasin mo na. Mingkuha no, medyo minor na ang hangin. Mayon tagdi na mo kusog og balik. Kay ganyan ang kadlawon na arang kusog ka kayo sa hangin. Mura man nga mga amigo bitaw nga kanang istorya wa di malabwan, mga taas na dugangin ba. Agay! Ay guys, mantahan. Sinsya na wala tong ano, atong windshield ba kay hangin lagi. Wa man tabunin sa sakyanan di abog. Ay na ano, pagis marker sa atong si tawagan na. Ano na? Ano perfect nga ko ano ni indot nga oras nga biyahe kay wa pay traffic. Wow. Ayun no, one way man nga ring masin. Di siya kakatabo og kuan. Di kakatabo og sakyanan. Adto Las Pikas Lane mga gyud Pikas kuan. Karsada. Mao na eh. Yan ang tadapit sa maternity. Sa iyo pala ng ko ano, gikan no, ligjag ng lingkuranan ba. Jeep, bro. Saga sa abot. Surag ng lingkuranan, visa. Ano guys, ang kuan, guys, ano, Gmall ba? Gmall, ha? Ano, Gmall na? Ay, Gmall, guys, ano grand? Ano? Guys, ano grand? Pero di na mo kaya itong tudyo. Kaya kapihan mo na itong atoon. Palitag puto og sikwate. Di na tas downtown. Para nga na kadali. Downtown ha. Pas ang biyahe kayo may traffic. Bertik gamay. Lambay ta si M guys, College of Masin. Dere po nga iskina, padong SJC, St. Joseph College. Diretso na takay nga ta sa putuhan. Diretso lang. Mga ano, putput. Sa sugo ng putput, tricycle. Kari putput kadto, sikat-sikat ba? Liko tangare katapos ang iskina liko padong sa terminal kay naaman diha ang sikretong kapihan. Adi na uy
Ala, traffic na oh. 43, 42. Kung, to. Sige lang. Nindot na pumasin kay organize na yung mga traffic lights ba. Sunod-sunod na yung nga iskina, then nga sa plaza, nahanapod nga to dapit sa Nubo. Okay kayo kundo sa atong mga politiko nga nag-initiate ani nga move. So, let's go. Ya, dire iskina sa police station sulod ta guys. Kina diha ang kapihan. Ada dire ay. Ikot dire. Merkado. Ngita taga parkingan, hazard lang dali. Sayo pa man pod. Ano yung apel? Abot at kapihan, so mapalita og puto og sikwate. Okay. Pos tag. Wait, putog sikwate. Take out. Duha ka, dua. Ja. Pila puto lang? Sikwate. Duha po, duha ka sikwate. Sikwate pila? 30. Okay, matsalan ko sing. Okay, saksis ang atong lakaw no dara. Puto sikwate, sa pamahaw. Ngayon sa putuhan ni Damuli na